Patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Bangon-bangon na mga kapuso all over Mindanao. It's an amazing Wednesday morning. Ato sang kamustahon ato mga kapuso din ha. Sa Parang ug Sultan Kudarat sa Maguindanao Province. Maayong buntag say. Maayong buntag Sabjil, ato sa igreet o good morning ang atong mga kapuso dinha sa Oroqueta City ug Ozami City sa Misamis Occidental Province. Mga kapuso, atong makauban karong buntaga ang duha ka Mindanawan nga into endurance sport. Usa na dinha ang babaeng paddler sa dragon boat nga si Chami Arbon. Well, say kung ako magtan-aw no sa ilaha nga naga dragon boat race, murag maghawoy kadugayan ang akong abaga sige bugsay-bugsay sa Manila. Bitaw, ato sa makauban ang Dabawenyo nga naila sa triathlon sa kadaghanan niya og naapilan nga race ingon man nadaugan si Christopher Iao. Samtang makachika ni Attorney Resy Sabestok ang kapuso veteran actress Chanda Romero. Una na to makainabi ato mga bisita karong buntaga, Jill, sanglit nagsugod na ang durian season. Gawas sa amoy sa durian, usasab sa timailhan niini ang iyang mga tunok. Apan, nasayod ba ka kapuso nga dunay durian nga walay tunok o thornless? Makita ang punuan sa thornless durian sa Bureau of Plant Industry sa Bago Oshero, Davao City. Kung tan-awon daw chiko ang porma niini, apan kung simhuton, durian kaayo ang amoy niini. Pinaagi sa grafting sa sayon sa gitawag nga thornless durian. Doon na paghihapoy punuan niini gikan sa unang pagtanom sa BPI nadto pang panahon ni kanhi presidente Diosdado Macapagal sa tuig 1964. Mas gagmay ang liso ug mas nipis ang meat niini kung itandi sa ubang variety sa durian. Dousab sa native durian ang lasa sa maong thornless durian. Mga kapuso, atong makauban ang usa ka iladong Dabawenyo sa matang sa triathlon. Ang triathlete nga si Christopher Iao o mas iladong si Sir Tupe. Sir Tupe, maayong buntag ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta na ka, sir? Maayong buntag, maayo lang, maayo pod. Good to hear that, sir. Sir, una pa man nag-host ang Davao City og triathlon event for the past 2 consecutive years na ilan na ka sa triathlon. Paunsa ba, sir, nagsugod ang imong journey isip usa ka triathlete? Bago ko nag-start nahimong triathlete, athlete na ko daan sa high school. Sprinter ko sa among eskwelahan. Humana na nag-graduate ko sa kuan. Nahimo ko cycling, nag-join ko cycling, nag-join ko paddling, nag-join ko sa daghang kog sports na nahimo hantod niabot ang triathlon. Nag-try po kog triathlon. Unang karon tuloy-tuloy hantod niabot ang Ironman sa Pilipinas. Sir, kung hisgutan ang triathlon, unsa ba ang gina-measure ani, sir, nga multi-sport race? Sa triathlon, multi-days na sports man siya, medyo taas-taas, nagtaas imong endurance, imong stamina, speed. So wala siya, imong makuha na halos kung mo-join kag mga triathlon doon. Sir, sa matag kompetisyon nga imong ginaapilan, unsa ba ang imong mga pagpangandam? Every competition, pag na ako'y sama sa Ironman, triathlon Ironman, so mga 3 months or beginners ka pa, 6 months training. So training dyan mo ang swim, MWF swim or TTX bike and run. So kailangan i-mindset dyan mo imong utok na
modula ka aning Ironman o triathlon. So proper balance sa pagkaon, sa time, o sa imong disiplina sa imong sarili, o nakay technique na himuon o proper training program. Kailangan na kay program sa triathlon. Sir, speaking of technique, imong ginasulti, unsa ba imong mga technique sa matag face aron maunag yun sa race? Kung sa ako na technique, depende mo good kung mag-pace kog mga sa running, mag-pace kog mga 4:30 ang pace, nani dapat waon ako ni kay ang tamang time inani. So dapat training jud imong himuon. So kanang mga pace na ginatawag nila na kusog speed, gina-training nimo na para makuha nimo sa race. Kasi pag di mo na siya gina-training, lisod siya kuwaon. Sir, sa mga triathlon event nga imong naapilan, unsa ba imong gina-consider nga most challenging nga race? Most challenging na race diri sa Pilipinas ang Ironman Asia Pacific sa Cebu. Kay ang Asia Pacific natanang nag-champion sa mga age group, siya nang champion sa gawas, mudayo, kay Asia Pacific siya. Tapos daghang mga kusgan. Tapos ang katong nidula kong Asia Pacific sa Cebu, medyo ang tubig medyo kanang current, medyo gahi, maang bike, init, na headwind, na crosswind. So medyo lisod yun siya buylo og bisikleta kay na mga headwind sugat nimo gahi kayo si paon kay ang hangin gasugat. Pag abot naman sa run, medyo init imong kalaban. So either ma-dehydrate ka or mag-cramps na ka. Sa mga dili into triathlon, sir, no, kami gani magtan-aw lang mi murag hangakon ug kapuyon gid mi sa inyong ginabuhat. Pero ikaw ba, sir, paunsa nimo na manage nga tuloy-tuloy gikan sa swimming, biking ug running inyong ginabuhat? Ma-manage na ko siya sa abot sa race because nag-training kog maayo. So nag-control ko sa akong kaon, iwas sa mga oily na pagkaon, so iwas sa mga sobra salt, shoot manang tamis na butang, kay isa po na sa makapahinay sa lawas. So may intake kag vitamins, vitamin C. Kay every training nimo hago kayo mo swim kag practice kag mga tag 2 hours, 2 to 3 hours, mo bike kag mga 4 to 5 hours, mo run kag 2 hours. So medyo bunog na kay imong lawas, so kailangan kag nutrition po, kailangan nutrition sa imong lawas. Sir, paunsa ba nakatabang ang triathlon para ma-maintain nimo ang mong healthy body? Ay dako king tabang sa mga sa athlete, di lang kay sa athlete, pati na sa mga bag-uhan na mga triathlete. Dako na siyang tabang kay kita mo karon more on healthy lifestyle na magud ta. So kailangan ta healthy atong lawas, kailangan na mag-exercise. So basi pag dili ka triathlete or bago-bago lang ka na athlete, kailangan nimo mag-exercise, mag-run, o kundi mag-swimming or biking. So dako kay tabang ang triathlon. Sir, sa imong hilig og professional career sa triathlon, unsa ba imong napamatud-an sa imong kaugalingon? Ang triathlon sa akong sarili medyo kaning padulungay naman kog kaning pakuan na kaning edad. So either karon na successful man akong mga triathlon na event, more on coaching ang pud ko karon sa mga newbie triathlon. So ako na pong gina-share sa ila ang mga bagong technique para sa sunod ng mga new generation triathlete medyo nanapoy mo kuan sa Davao. Kaya happy ko na naging triathlete. Alright, daghan kay salamat Sir Christopher sa imong oras ug higayon nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV nga ma-share ang imong journey isip usa ka triathlete. Salamat kayo. Chillax lang mo mga kapuso, mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, best of time na kauban si Attorney Resi Rizada. Resi! Daghang salamat, Argel! Good morning mga kapuso! Welcome to Best Talk. Karumutaga ato makauban si Lady Prima Claveria ng Prima Donnas. Wala lain pa kundi si kapusong Miss Chanda Romero.
Maayong buntag, Miss Chanda. Welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kumusta ka na? Ang buntag ninyong tanan. Nice to meet you, Attorney Resi. Daghan kaayong salamat kay naghatag yung kaghigayon na makauban ka na mo karong buntaga. Ug syempre unang-una would like to extend syempre our heartfelt condolences no on the passing of your mom. How are you coping up po right now? Kuan lang siya. Each day I just have to remind myself nga kuan kanang thankful paghihapon ko that we got to spend most of our lives with her. She has been a very good mother. Siya gyud ni rare namong pito gud mi kabuok yang mga anak niya. Taught us the good values of life. Taught us the things that we needed to do, that we need to do to deal with other people around us at work. And this now has been a very, very precious to us because this gets us by beautifully. And I'm sure siguro napansin ng ating mga viewers, Miss Chanda, like kabalupod ka mo Bisaya. We've learned no, na you've spent also some time here in Mindanao. Kumustahin naman natin. Kuan. Oo, yung mga I was Cebu, pero adtong 1962, my father was assigned, kuan man gud akong father, regional director sa usa ka drug company ba. So iya nang from Cagayan de Oro abot ug Butuan na iyang kuan, abot Surigao, abot kuan. So we had to move there and live there for 6 years. Once in a while, muli pa man ko diha kay naa pa ko yung mga amiga from the grades niya magsige man lang gyapon mi in touch. So in fact, last year diha ko ga birthday sa Cagayan de Oro. When visiting Cagayan de Oro, Miss Chanda, unsa imong pinakaganahan gud kaayo na adtuan or buhaton? Siyempre, Soroy-Soroy Bukidnon. Lami man sa na ilang kuan gud diha. Oy steak gud diha sa Bukidnon nya og naas ang mga prutas sa Cagayan de Oro nga kuan kaayo. Ay gimingaw ko sa marang. Or nagutom na hinuon mi karong buntaga. Ang marang yun ako, ang marang og lansones sa hingoog og dili og panahon siya pero ay ang marang yun mo ay ganahan gid ako, favorite na nako diha. Makabisita ka ulit din sa Mindanao. Puhon og okay na ta no. That's okay right. na ning wa na ning pandemic. Miss Chanda, dahil nakikita na namin ulit sa telebisyon ang Prima Donnas, ibitahin po natin lahat ng ating kapuso dito sa Mindanao naman to continue supporting and watching Prima Donnas. Yeah, mga kapuso, if you noticed and if you haven't seen it, please sundan nyo yung recap because the purpose of that is to refresh your memories sa storya because it's been too long, too many months that we haven't been on the air. Ni-refresh mo na yung memory mo about the story that some have forgotten kasi sa tagal na nga. So please join us every afternoon for Prima Donnas and we can't wait to give you the new episodes soon. Thank you very much and we're very excited to see how Lady Prima will evolve dito sa Prima Donnas. Maraming salamat Miss Chanda para po sa inyong oras. Thank you kaayo. Daghang kaayong salamat ninyong tanan. And that was Kapusong Miss Chanda Romero. Tutok lang mo mga kapuso, kay mobalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, atong makauban karong buntaga ang labing unang female paddler sa Dragon Boat Team sa Cagayan de Oro City, si Chami Arbon. Ma'am Chami, mayong buntag og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, ma'am? Mayong buntag mayong buntag sa tanan. Okay ra po diri. I am working from home tungod sa COVID-19 pandemic. Ma'am, pila nakakatuig nga paddler sa Dragon Boat Team og kinsa o unsa ang nag-inspire sa imo nga moapil niini nga sport? Nagsugod ko ani nga sport way back September 6, 2014 sa Liceo de Cagayan University.
nakakita ko og flyer gi-post dito sa usa sa hallway sa Liceo nga nanginahanglan sila og athletes for dragon boat. So wala nila gi-specify dito mababae or unsa ba kinahanglan nila, babae ba or lalaki lang ba. So na-curious ko kay bag-o man siya diri sa Cagayan de Oro, wala man ni sukad nakasuway ani. So pagkaugma nag-try out ko and natingala ko kay pag-adto nako ako ra usa ang babae pero bisan pa og ako ra usa nagpadayon gyapon ko. So mo nang history gid sa akong pagsugod ani nga sport. Ang ikaduha is CGY Oro Dragon. So after 4 years na ako sa Liceo, mo rin itong nagtukod ko og CGY Oro Dragons after 4 years. Ma'am, sa pagsulod nimo sa Dragon Boat, unsa ba ang imong struggles ug paunsa nimo ni na overcome? Ang pinaka-struggle gid nako pag suway nako aning Dragon Boat or pagsugod nako is ang paglangoy. Kay dili gid ko kabalo mo langoy sa una, dili ko mulutaw, dili ko confident nga mulangoy bisag sa swimming pool. Pero mauna akong una nga gi-race sa akong coach nga di ko kabalo mulangoy kay extreme water sport ni siya, so required nga kibaw ka mulangoy. So iya kong giingnan, iya kong gi-encourage nga ayaw kabala ka kay tanan man ma-improve, tanan matun-an. So along the way makatuon ra ka mulangoy. Ma'am, sagad makita no mga lalaki lang ang nag-aapil og Dragon Boat, pero ikaw ba, wala ba ka nag-alangan nga mga lalaki imong makauban sa grupo? Sa pinakasugod, nag-alangan ko tungod kay nakahuna-huna na ko daan nga dili gid pareho ang kabug-aton sa training, both land o water training, tungod kay lahi ang kusog sa lalaki, lahi ang kusog sa babae. Pero giistorya ko sa akong coach sa una nga dili ko mabalaka kay lagi tanan pwede matun-an, tanan pwede ma-improve. So sa kada adlaw nga bugsay, kada adlaw nga training sayo sa buntag, alas 5 sa buntag, nakuha ra nako og wala ra pug ko na ulahi sa kung unsa mo perform ang mga lalaki sa una. Ma'am, sa Dragon Boat, unsa ba ang strategies o unsa sab nga strength sa lawas ang gikinahanglan para mauna ang grupo sa lumba? Ang kung sa Dragon Boat, kung sa karera na o kung kamulong training, kinahanglan gyud ang strength sa upper body, sa core, sa arms o sa legs. Kay dili man ingon nga kay bugsay lang ang upper body lang ang kinahanglan or ang arms lang kinahanglan kusgan, dili kinahanglan man kamusipa sulod sa bangka. So whole body gyud ang kinahanglan nga kusgan. So kung sa karera, ang technique gyud is kinahanglan dungan, synchronized. Kay ang Dragon Boat is a synchronized movement sa tanan paddlers sulod sa usa ka bangka. So baliwala ang inyuhang kusog, baliwala ang kung unsay gi-training ninyo kung dili mo magdungan sa karera. So kinahanglan focus mo sa inyuhang bangka o kinahanglan nga makapaminaw sa command sa drummer o sa steersman sa timon. Ma'am, unsa nga race ang makonsider nimo nga best experience nimo sa pag-apil-apil og Dragon Boat race? Sa pila ka tuig nako sa Dragon Boat, ang the best na karera or race nga akong naapilan is with my own team, CGY Oro Dragons. Mao ni siya ang gitawag nga Iskandar Puteri International Dragon Boat Festival dito sa Johor, Bahru, Malaysia. Nagdula mi last year, May 2019, and nakadaog mi og gold and silver medals. Mao nang grabe siya ka memorable para sa ako o para sa amo atanan, because dito namo nasukod ang among relationship as friends, as family, as a team. Ma'am, unsa nga satisfaction imong mabati sa imong kaugalingon every time na amoy practice o naay apilan nga competition ang inyuhang grupo? Overwhelming kayo ang feeling no nga kanang basta mahuman ng practice or kamulong karera or paghuman sa karera, pero sa tinuod lang di gyud masukod ang satisfaction nga among makuha bisan pa og unsa kasakit among lawas, bisan pag unsa na mi kakapoy, mubangon gihapon mi inig kaugma sayo sa buntag para mo tunga sa training,
adlaw gid na walay miss nga isa ka adlaw. Ma'am, paunsa nakatabang ang imong pag-apil sa Dragon Boat sa imong health ug sa imong kinabuhi as a whole? Dako gid tabang ang Dragon Boat gid actually sa ako personally, because sa una nga gasugod pa ko, nga gapaddle pa ko, gadula pa gyud ko, dako kayo siya tabang labi na sa workout o sa karera mismo, kay I was diagnosed with diabetes type 1 when I was 17 years old. So nakatabang siya sa ako, i-manage akong blood sugar, kay everyday good ang workout, everyday ang training, panington ka, ma-burn imong fats, and also napaka-cardio nga exercise. Daghang kayong salamat, Ma'am Chami, sa imong oras ug gigayon nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV nga ma-share ang imong istorya isip paddler sa Dragon Boat Team. Salamat po sa inyong tanan. Say nakabot man sa triathlete nga si Christopher Iyaw ang daghang achievement sa triathlon. Karon, naga-train sab siya og mga newbie nga triathlete aron ma-share sab ang iyang skills. Samtang dala sa iyang determinasyon nga makaapil sa Dragon Boat Team, bisan pa man og dili kabalo mulangoy kaniadto, naningkamot gayod ang paddler nga si Chami Arbon nga makatuon sa teknik sa Dragon Boat ug karon doon na siya kaugalingong gibuong grupo. Samtang say hawod ay kaayo no magbinisaya si kapusong Chanda Romero o gani iya sab giusa-usa ang iyang mga namis nga adtuan ug produkto sa Mindanao nga angayang ikapasigar mo gayod. Mga kapuso, unta na inspire og nakakaton kamo sa gi-share sa atong mga bisita karong buntaga. Sama na lamang sa panultihon ni Gautama Buddha nga endurance is one of the most difficult disciplines, but it is to the one who endures that the final victory comes. Sakto sa itong episode karong buntaga. Mag-uban-uban na sabta ugma pohon mga kapuso, alas 8 gyapon sa buntag. Dinhi lang sa inyong Morning Kabanding, ang At Home with GMA Regional TV. Makita pagbalik ang atong episode pinaagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com. Ug ayaw kalimot, mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Mga kapuso, always remember that God is good all the time. Ayaw sab kalimot sa pag-smile. Amping! Stay safe and healthy mga kapuso. Ako si Cyril Chavez. Kinisab si Argil Relator. Buong puso para sa kapuso.